Panuhak tong akong recruit perte pas palpak pa maday sa kuha gid na unay pa kog bunal. Boss, Basta na. at ang itong tirahon. Tira ikaw kung tirahon ni noon. Ano naman? Patakar ka bunal. Hindi ko mangguto siya. Nga di ka ka-control day. Tanga-tanga upo kayo. Upo ka ni upo ko nagapil. Ni sa may tuyo nimo. Yan, tuto. Parang mga kwarta na to ba? Tiraon paghilom di ay perte palpakam action mata kakulba nimo murag ako may mamatay una. Napa may second chance. Dito ko. Final na na. Igo na lagi to. Sige na. Bantay ka. Lagi. Bantay ka. Sige. Basta masabayan pati ikaw. Ikaw na lang siguro isa. Pwede po. Pwede po subayin mo. Mas gapo lang. Kita duha. Kita tandem ba? Para sige. masitat na itong tarong. Sige, sige. Sabayan tika. Sabayan tika. Tara, tara. Tarungan ang trabaho Tara na. nimo. Tara na. Tara na. Bayan mo. Pag-WhatsApp. Dapat magplano ta. Ikaw, urada po ka. Mo decision, palpak na ba kay ka? Para madali ta ba kayo. Katirahon na kanya akong kamo to. Planuhan na to nagbayo, be. Sige daw. Minaw ko. Gamitan ako ni kini, oh. Sumra. Ya, mailan pa ko nimo ako. Oh, tama ba? Oo. This guy strada mo ba? Moduol ra ko siya, ha. Basta ingato ra gyapon. Same scenario ra gyapon, ha. Moro yapon to. Pero tarungan ang pagbunal nimo basig maunay na pug ko. Dili na lagi salig lang sa kuha. Salig dagway pa lang nimo daan ba di na gyud kasaligan pero sige. Kay mura ginaluoy pug ko si mo, ha. Kay sige ra kag pamakal. Sige na, ako na kuna dito ha. Basta ingato ra gyapon, ha. Mantek nga. Pangitaon akong target. Oo. Panukak na kahit ang tawhana. Mo ba niyong target? Lahi na magporma? Upaw naman? Di man to upaw gahapon? Pero ang lawas. Tara, boss. Magyak. Agay, piskot ka. Wa pagali palpak na. Pero, dako siya. Dako na kayo. Taas na kayo de. Pagpuyo sa tanawa tong target. Upaw na. Dali na kay bunalan. Marunong po siya no. Usap-usap po siya ng buhok ba? Upaw pa. Murag Gani. di ilan pero ang lawas mo gyapon. Nya, ang plano na to, ha. Sige daw. Ko doon kay nagkaukaon og kuan. Sambot to sa niyan kaon. Sinyas ko ha, sinyas ha. Sige na, lako na. Dili magsabay dali. Kay nga to gyapon gali no liputo nimo ba? Sa likod ko, okay, likod niya. O, sige. Tara. Ako sa Jamingon. Ako pangayo og popcorn. Pwede. Opo, popcorn ang ginang ikaon gyud ayo. Abi kaon ng gapon. Tara. Dog, hintay. Stroke ko dog, guys. Niya. Ito popcorn dog ba? Oh shit! Gamay lang kayo do. Grabe isa. Gamay naman ka. Itas ang ilong dog eh. Ganun, lakaw-lakaw, makadritay nga. Kalibunan naman kayo, Rip. Di ba yan, pwede pagsudan, Rip. Basta-basta. Ya, naman lagi ka dire. Dua nga. Amo may dire. Area na mo ni, sa kupa na mo ni. Ilang ra ko de. Uy, Patay do! Dali na lang dyan! Dali ayo! kaya boss, pwede sa boss, kanali lang. Sige na. Dali do! Uluan ni do! Ulo, why problema boss? Tara ba? Yeah! Tagam. Tamudo ka ba? Tamudo ah. Kaya na boss. Ang saan, magkita nga po ni Moy. Pahawa niya! Kaya mas ikaw umabunalan ron! Ay! Pa!